madam! May gabi. Kuya, ba't imong cake madam ko? Makuyawat mo ta, ano? Dinner pa. O, gisa nyo. Happy birthday! Yati! Kung saan nila yung birthday ko yun, nagmukmuk man ni Derby. Yatis mo na. Naghanap ako, nakomo naman tayo. Uy, nag-live ko, gisabok-sabok yung kwaling tulo. Ay, doha upat sa ha. Sa man na, tublo. Komo naman kayo ng mga cake, yung mga icing-icing. Dali kayo mag-blow na. Atubangan nila. Pag mabantay yan, hindi man nalata nung. Thank you so much. Okay. Wish na ko no kay Tublo. Maging bilyonarya. Yay! Congratulations! Nalitan sa daily mo. Ano ba yun? Di ba? Common mo kayo ang flower? Malabay rin na. Uy, ay kayo dali na mo. Ako. Akong buhok na tayo. Tayo sa buhok. Kung saan ka na? Ay, pangawas ako dito. Kaban mo dali yan. Kapra, nakilakas nila. Una. Happy birthday mo, Regina. Regina, kumatay ni mo, ma'am. Lord, I love you, Ian. Kaka, pag guman ako, kanta, ang lad ko, ako muna yun. Oh, sige. Pagkaunsa mo dito. Hi, love! Ang isa lang! Yes! Dagan kami nag-live diri. 1,000. Ah, okay. Nakasale na daw na siya dira ang presyo sa sa checkout. Sample! Sample! 1, 2, 3! Dahil na po. Ay, ali, dire. Oh! Esway lunani. Oh! Esway lunani. Oh! Esway lunani. Oh! Ay, ali, dire. Yo! Order na mo, pre. Oh! Magpabudol na ni. Oh! Esway lunani. Happy birthday! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, Mamlo. Pablo! Happy birthday. Magamit na ng SY Glow. Mora na ito. Yan! Happy birthday! Natulog ko sa'yo na gabi eh. Pagkatan mahulog. Ay, kung ikaw ang dala kayang tinipay. Panyagit kay ko. Naluoy ko sa mga gabi mo ka, buntay pa ka lang mata. Tapos, so, ko kabalo na kuan. Ikaw, di dala eh. Lima raman tanan ako sa phone. Lagi isa. Ah, dahil kisan. Mo, mani! Ito, si Mikyat. Halos yung giti, dikit sa alingag-ngag yung cellphone. Kisa na diri kay live. Ako may nag-live si RK. Isa man siya ng cellphone. Wala man ako an. Sige ko ano. Dili eh. Ako gigamit ka rin ng cellphone. Kapal na ako. Birthday mo na. Mag-explore. Ha? Birthday? Drama, uy. Nagnanim, nabali-baligya ron na. Sold out naman. Sana. Sarag eh. Ala? Mag-o iyaan. Mag-o? Ay! Ay! Biya! Ay! Ala! Ada niya sulti, oy. Ay! iPhone 14. Amahaw na ka bang gaw? Mama, sa ko ka jud lang. Sa to. Ala! Uy, kay Ian to, kay Ian to gikan.